God is good. Hello world, hello bukid. Welcome back sa gamay na ako nga channel mga kabukid. And welcome in your eyes. Ako si Tita Chong dinhi sa I Love Bukid. Kung kinsa tong bago sa akong channel, please subscribe and hit the notification bell for more update. Karon ni ako dinhi na po sa akong mini garden. Agoy, grabe naman kayo mga sagbot. Uy, kaya wala naman yun na basukan ni. Pero at least lang nga, ang tanan nga gitanom din hi 100% ni tubo yun siya. At ako lang i-update, at ako lang siyang gibisitaan ang akong mga gipang tanom din hi. Bisan to pwede pa manggubuta pero 100% danubo. Thank you Lord, thank you Lord. Mera ang gitanom mga kabukid o golden shower. Dako na siya. Dili lang ni dugay na gitanom. Dako na dayon siya. Golden shower tree. Siya akong mga ornamental plants. Ornamental plants. Kani siya dako na ra ba kaayo nga kahoy o kay kini manggod nga kahoy. Apil lang gud ni siya sa kaang nga kung gitunis plant nga ornamental nga tanom niya naakip siya sa kaang paspas pud iyang tubo unsa ka ni nga klase nga tanom ba aw dili unsa ka ni nga klase nga kahoy o unsa ba ni siya putris ba ni siya Iapil lang ni siya ani dinhi sa kaang unya dayon nitubo dayon pud ng kahoy nga dako hinaot pa pud unta nga fruit trees na siya kung usay nakailaan na nga kahoy i-comments lang sa ubos ug unsa ni ka klase nga kahoy kay paspas pud iyang pagtubo na ferns. Ani siya ornamental, gwapo sad siya nga tanom. Di ko kaila sa uban nga mga tanom. Kauban sa golden shower paspas ilang tubo upat ni sila kabuok kapunuan nga golden shower trees. Paspas ang tubo. Nandot natin yung dako. Big na ang badyang, bird's nest. Ug kini siya dinhi mo ni siya ang Carabao grass, kini siya. Kung mudako na ni aw kung labong na ni, pwede na ni siya muwiran para matsyada. Carabao grass. Sagbot lang kay daghan pa man wala man gud na basukan. Para ang uban kung nga side mo nang akong gitanom nga mga snake plant ug naa ferns ug kanang akong mansanitas dako na siya napa siya upat ni kabuk mansanitas kini guava trees o guava fruit. I-update o gibisitahan mga kamegs, mga kabukid kining akong Vietnam rose. Lain-laing color. Tsada na siya. Ako paning dugangan kay tuwa pa man ko'y gibaging katong sa last week. Ako po dayong itanom dinhi. Tsada na ang mga bulak ni assorted manggod ni siya nga color. Nindot gid ay siya kung ibutang siya sa yuta. Na ay orange, na ay pink, na ay fuchsia pink, na ay light pink, na ay siya white, na ay orange, nindot gyud o color. Vietnam rose. Niya papoy badyang kana badyang na kini mansanita trees. O kining ako ipakita sa imo, kini ni siyang
kini ilang-ilang tree kani siya gihatag gyud ni sa among kura paroko kay ipatanom. Duha gyud na siya ka buok, dako na siya. Ang nakalami man gud aning kaning ilang-ilang tree kay ang bulak ani mahalin ni gyud siya kung modako na. Kung mamulak na siya ang mga bulak mahalin. Kahimuon man gyud ni siya og kanang oil bitaw. Himuon man gyud ni siya og oil. Unya dahil humot gyud ni siya ang iyang baho. Dako na siya, dili pa na dugay gipantanom. Iara di ay ang usa ka ilang-ilang tree nga gitanom. O dali ra gyud kaay motubo ning ilang-ilang tree di ay kay karon pa man po ko nakasinati ani, dili pa lang nin nako dugay nga gitanom. Dako-dako na siya, paspas iyang tubo og nya healthy gyud kaayo. Ang nakatsada man gyud aning ilang-ilang kay kini manggong ilang-ilang nga trees, ang iya manggong bulak ani mahalin ni kay mao ni siya gahimuon og essential oil tungod sa iyang aroma nga humot og medicinal pud ni siya nga kahoy. Medicinal nga kahoy og paspas ni siya kay kanang gamay pa man gyud ni siya pagtanom nako, gamay-gamay pa unya karon dako na gyud siya nindot siya. Mao ni siya ang ikaduha nga ilang-ilang tree nga gitanom. Ini siya hinatag rapod lagi ni sa among kura paroko kay ipatanom gyud ni nga kahoy. Kung i-update ta sad mo sa kining dwarf nga coconut o dwarf golden dwarf coconut, i-update ta mo dagko na sad siya. Katuo dito mao to siya 40 na siya kabuok nga gipantanom tuwa dito tumoy. Ang katong dito nga side, katong dito gyud dito mao to siya ang gipantamnan og avocado tree, avocado fruit trees. Ining golden nga dwarf nga coconut 40 ni siya kabuok, nanubo sa siya tanan. Update lang sa karon sa mga buhat. Naara ang view, nindot gyud dinhi ang view. Makapawala sa kakapoy, makapawala sa stress. Nara ang set nga pwede ka dinha makapahulay di dapit ana. Mga ordinaryo ragod nga mga islab nga kahoy pero atabang nga malingkuran siya. Kanang dako nga kahoy kana siya tulip tree. Mao na siya ang mamulak o orange ang color. Nialang ko dinhi karon kay ako lang gi bisitaan akong mini garden. Mini garden. Nara ang kauban nga ko ano dwarf golden coconut. Dwarf na siya nga coconut. Nara ang portulakan. Gamay patuod siya pero nakatay manggod siya, hilaragod na siya kapunuan, ma-assorted ang color pero mukatay man mo nang madaghan gud siya. Nara ni ako karon dinhi sa ilalom sa mansanitas nga kahoy mga kabukid kay gisilong ko gamay-gamay patuod siya pero nakahatag na gyud siya og kabugnaw og kalandong nga pwede na gyud siya kasilungan.
nindot gyud nang naa sa ilalom sa kahoy. Mao nang ingon sa akong kung naa ka sa ilalom sa kahoy, ug nakasilong ka, kung daghan ang mga kahoy, heaven ang paminaw. Tuod mao gyud ay tinuod di ay. Dako na siya. Mao man ni siya akong giputlan atong mga miagi nga mga simana. Ug dako-dako na sad siya. Ingana lang mga kabukid dinhi karon sa bukid. Ug moadto na pud ko sa lain karon taud-taud. Moadto na pud ko sa lain nga ang mga atuan. Ug maulang gyud na mga kabukid ang akong update dinhi karon dinhi sa akong mini garden. Niara. Ug maulang gyud na ang ganap. Thank you for watching. God is good. Hello world, hello bukid. See you for another vlog. Bye.